Gamay na lang. Intra ng kuyap. May hapon sa tanan diha mga ga, biin na gid eh. So, may gabi karon ang ika-88 nga adlaw sa tong 100-day running challenge mga ga. Medyo pagaw ko mga gano kay championship na diri sa liga sa mga barangay unya. Nag-announcer ko dito last day. Unya pag-announce ako kay gipakantam ko. Di bitaw. Karon unta mga ga, buntag ta ko mudagan no. Ganahan ko mobalik og dagan buntag sayo. Pero saon taman nga naa na ko mata og mga alas 6, alas 7. So di ko kadagan og alas 4, alas 5. Karon dagan lang sa taghapon pero paningkamoton ako nga makamata kog sayo sunod nga mga adlaw para makadagan tagbalik og adlawon kay naay fun run diri sa among barangay no. Mao na siya ang first na to nga fun run yapilan mga gano. So nindot kayo kay naa na siya running shirt nya, bib number og finisher medal kung maka-finish ka. Unya nindot unta mga nga sa atong first appeal sa fun run. Ganahan ko nga maka-place ko no. Wala lang ganahan lang ko nga maka-place ko no sa ako ang unang appeal og fun run nga kanang naay finisher medal. So ayan na to mga if maka-place pa kita no. So mag-practice ta karon kay mag-speed run ta no. Kita maglangay kay gabi na. Adto na ta. We go. Taas kita buhay mga ga. Medyo kapoy gid. Akong plano unta mga ga. Di unta ko munong. Pero tangtang ulis ta. Mayra po na tangtang. Ako lang gihul lang pabilisyo mga ga. Kuya po ako. Karon mga ga. Sakit akong kilid. Abot ang ginawa. Ganahan ako munong. Pero padayon ta. Pero padayon na ta. Punal rata mga ga. Punal. Medyo na uli-ulian akong ginawa mga ga. Pero sakit akong kilid. Luyan na kayo mga ga. Pero let's push our limit. No pain. No gain. Gamay na lang. Intra ng kuyap. Hoy! Pinisiga. Nako diri sa basketan sa barangay Dakit mga ga. Pahuway ta no. Cool down ta. Lakaw-lakaw ta. Para least pamaol ba no. Sakto na to mga ga. Ugman pud buhon. Pag-register na ko dito sa fun run mga ga ni ana in charge nga daghan ako ng mga nang-appeal nga mga runner sa Tagalain nga municipality no. Siguro na yung mga experienced runners na siguro na pa yung mga pro no. So kani nga goal na tumaga nga maka-place sa karon nga fun run diri sa mga barangay. Challenges tong kagalingon no. Napatay mga 4 or 5 ka adlaw para mag-practice no. So karon atong i-challenge itong kagalingon nga mo-place karon nga fun run atong ihatag atong best performance no. Paningkamoto na to nga maka-place ta. Pero if dili gani di na to makaya, okay ra gyapon na siya. Ang importante nga atong gihatag atong best mo na pinaka-importante diha no. Hangtod sa sunod kayon mga ga, hangtod sa sunod tong dagan para mo sa pagsuporta. Kanoy TV, anoy out, Bunal. See you.